Naputos gihapon sa Cabalaka ang 28 anyos nga inahan nga si Lindsay Languido. Human nga nakurat ang ilang selebrasyon ni adtong Pasko tungod sa saag nga bala nga mitugpa sa ilang panimay. Nahitabo kini sa lungsod sa Konsolasyon ni adtong kadlawon sa Disyembre 25. Sa video nga gipagawas ni Lindsay sa iyang social media page, makita ang pag-record ra unta nila sa pag-abli sa ilang mga regalo. Apan pipila ka segundo gikan sa pagsugod sa video, makita nga nakugang na lang sila sa kusog nga pagbuto sa pusil. Diin migo sa ilang bintana dool sa kusina, paingon sa ilang gikahimutangan. Ibong mi nga ay loud nga bang, yung mga nito na shattered, na showered yun with all the small little pieces sa glass. Then at first kay pagkita na ako nagtuko ka na batura ang nilabay. Pagsulod na ako kay kanang i-check na ako balik ang window. Then ang screen kay na may holes. Bas hindi ka nga bala na. Ito, I found one jud ni nagpurog na ko up to kay knowing nga naroon ay kilid na ko ang buak nga ang bala di ay. Nagkanayon silang Languido nga wala sila direktang naigo sa bala, apan nasamdan ang mata siyang bana nga si Kenneth tungod sa nabuak nga bildo sa ilang bintana. Good thing nga na screen kay ever wala pa to ang screen sa window. Ang mga tagko nga broken glass kay na shower jud ko sa mua. Ang mga small little pieces nga glass ni splash gid sa bunaw niya. Nagsamad ginagmay noon pero ma-feel gid mo ang kahapdos gid ba kay so siya ug nga di lang yun niya masirad ang iyang eyes kay basi yung masama ni gid noon mo to dali niya pugas yung Dayong gipablatter sa magtiayon ang nahitabong insidente sa Konsolasyon Municipal Police Station. Sa susamang adlaw, gisuwayan sa kapulisan og pagpangutana ang mga silingan kung duna ba'y nakasaksi sa hitabo. Apan, walay nakabantay o ingon man way individual nga nanag-iya og pusil sa dapit. Asoy sa Konsolasyon Police, nga wa pa sila'y matumbok nga suspect sa kaso sa saag nga bala. Gi-cross-examine pasab ang ebidensya nga na-recover nila sa panimalay sa pamilyang Languido. Lakip sab ni ini ang pag-review sa CCTV camera sa maong dapit. Ang na-recover ito sa area, turn-over pa ma'am sa cross-examination sa crime lab. Pangungit tayo inside yun mo ay tag-iya ni Adtong kuan mo. Naman tayo CCTV sa kuanggol ka na sa LGU kita ma'am. Mangibuhat ka investigator siyempre naman tayo mga pulis na sa ground. Check kung gitsay na yung mga armasan sa area ma'am ba. Gani, tungod sa kalit nga panghitabo, nakasinati og trauma ang pamilyang Languido. Ilabi na ang iyang 4 anyos nga anak nga si Summer nga mahadlok na moadto silang sala nga nag-inusara. Busa, nanawagan si Languido nga unta moangkon ang suspect sa iyang binuhatan ug matagaan sila og hustisya. time nga mo ato na mi sa sink sa kitchen kay mura ni mig magdali-dali og hugas sa mong kamot, magdali-dali og luto kay murag feel na ko kay murag na ay something na pud nga basin yag na ana poy ligaw nga bala nga maabot. Kanya akong baby every time mo ato sa living room kay mahadlok siya, magpakuyog na siya na ako. Like, I hope kunahon na ni mo if possible unsay mahitabo sa negligence sa imong gibuhat. It should be a Merry Christmas for us, but my daughter almost lost a mom. My husband almost got blinded, and my child was very traumatized. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.